Shout out din ni kuana Miraloy Unan Halandoni from Panabo, Davao. Naday ko sa bukid ron mga idol kay nakauli ko ba. Ako gikuha ang mga gamit kay akong plano ron mag boarding house ko. Ready na akong mga gamit to, kalaha, kaldero, sulod ng tubig, ako'y gasol nga gamay. Nandiha kompleto na diha tanan mga plato. Sulod na kong karton na mga singa isulod ng eco bag kay karga na ako sa kong motor. Kuapon ta kay diri puy-an mga idol parting tinawa. Blue kay ang mga dahon ba. Gindot mi sa bukid magpuyo pero unsa ang kini magtrabaho ta? Boarding house na lang gid ta sa syudad kay perti mang kalasa gasolina sa kakapauli. Dito na po ko magpadayon og luto-luto sa akong boarding house mga kaon tag mga kadadlaw ba. Mga lamian nga pagkaon aron malingaw ta. Mas lami ginang malingaw kasi mo ginabuhi. Daghang kay klase sa kanang kalingawan ba. Uban malingaw sa kanang inom, malingaw sa mga bisyo, soroy-soroy. Pero ako malingaw ko sa kanang luto-luto. Mo na akong kalipay, kaon mo na kon mga idol. Mo na akong kalingawan, di na ko malingaw ng kuan ron kanang disco. Atangin nyo kay magluto na po kong manok unya kanang mga paa sa manok ba kay lami kay ngikaon pero dili na to permihon ha. Kinang magutan-utan po ta usahay ha. Salamat kay sa katong nisuporta permi sa atong vlog mga idol ha. Katong patayon sige suporta pero daghan makay din ako masgutan ng uban ba nya katong talagsar ganin ko maka shout out kay busy mangud ta sa trabaho. Say kaning karon nakalugar ko ganhi diri sa bukid mao nang kalugar ko rong niya ning video usahay ka nang magluto-luto ta mga kuan ra ba pamataka ra nga timplada ba ako nga malingaw ra mo ko sa akong timpla-timpla god nang pwede man og sundon kita na mga recipe pero usahay og kanang kulang kag kwarta kulang kag lamas mo nang imong mahimo kanang kutob ra sa imong mapalit kay di man tanan natong panahon nga daghan tag kwarta to usahay ginagmay ra biatong kwarta usahay mo na nga igor ta makapalit asin bitsin palit ra tag sibuyas bombay ahos maura man na may glag abunda permi sa kwarta kay makapalit tag katong mga lami gyud kay nga ingredients para kumpleto gyud ang tanan ug makumpleto gud lami kay imong kaon pero namugod sa lami ang kanang ginadili pod ang ginadili kanang mga lami pero mukaon ka kanang masustansya ang pagkaon bahalag dili lami mas makondisyon imong lawas pero sige kag kaon pod anang sobra na kadaghan sa mga panakot di na po na maayo mo epekto ra pod sa tong lawas kada adlaw nya makagulang ka tingala ka nga daghan na kag dibati ba tungod sa imong gipangkaon nga mga sobra sa kadaghan sa mga ingredients mga kuha na kayo artificial na kay nang ubang mga ingredients samot na ng mga nor cubes mga magic sarap di magic rang sarap mo na lami kayo siya pero gusto kag simple kanang asin rag bitsin okay naman na malami naman na importante nga ang pagtimpla ba sakto siya sa asin sakto sa bitsin dili kay tabang inikaon nimo ora na. Daghang salamat.